Usa ka six-wheeler truck na sunog daplin sa Dan and Bacalso sa barangay Kalahuan, lungsod sa Minglanilla alas 6:30 kagabi. Mga traffic enforcers sa Minglanilla Traffic Commission maoy nagtinabakay sa pagpaong nini. Matunig Glenn Antigua ang pangulo sa MITCOM nga alas 6:30 kagabi. May padaplin ang truck padung unta sa bagatampahin sa lalawigan sa Sugbo aron mag-deliver sa mga lantay ug catering nga ginama sa mga kawayan ug kahoy. Makita sa CCTV nga kalit nga pag-aso sa truck. Mato ni Antigua, taling nakaresponde ang mga traffic enforcers sa lugar nga maoy ng hulamog fire extinguisher sa usa ka bake shop nga gigamit sa pagpaong sa misilaob nga kayo. Mukabat sa 30 minutos ang kahuod sa trapiko sa maong lugar. Pato lang iyang itong mga motorista dyan, no? Labi na kanimo biyahe o layo, no? Ngayon, before mo biyahe, check kita itong mga sakinan kung roadworthy ba siya mo kadagdan